Sa atong lando mga bisita, mga ginikanan, mga magtutudlo, ug labaw sa tanan. Sa akong mga kauban nga mo graduate karong adlaw, Mario masalom kaninyo tibo. Kini usa ka dakong kalipay ug dungog. Nagyatagan ako og oportunidad na ipailas sa inyo ang maghatag og mensahe alang kanato karon. Ang atong speaker karon, usa ka IP, babae, minyo ug naay duha ka anak. 35 years ang edad. Nagpuyo sa sitio Linayapan, Saldireño, Talaingo, Davao del Norte. Usa ka profesional nga naay kursong Bachelor in Public Administration sa DNEC, Panabo City ug usa-usab ka magtutudlo sa Child Development. Sa iyang tibuok kinabuhi, siya nagpakita sa dakong paningkamot, dedikasyon ug pagmando sa iyang larangan. Ang iyang mga kahimtang ug mga nahimo usa ka inspirasyon sa tanan nato ug kami nagpasalamat nga nakahimo siya sa paghatag og oras sa pag-apil sa atong graduation karon. Busa, maminaw ta sa mensahe nga iyang ihatag sa atong tanan. Palihog, tabangin ko sa pagdawat ug sugaton nato siya sa mainiton nga palakpak ang atong guest speaker, Ma'am Diding Labasa Kayaton.